Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Galaw-galaw na mga kapuso, it's a great Thursday morning. Ato sang kamustahon ato mga kapuso din ha sa Maitom ug Alabel sa Sarangani Province. Say good morning! Maayong buntag Sabjil, ato sa Bigrit ug maayong buntag ang atong mga kapuso sa Mambahaw ug Sagay sa Camiguin Province. Karong buntaga mga kapuso kay lagi, daghan na og ginahuna-huna ang mga tawo labi pa karong dunay pandemya. Busa, angay nga atong atimanon ang atong mental health ug aron kana atong maisgutan atong makauban ang Cagayan de Oro City Head sa Psychosocial Division nga si Jamie Leonen. Samtang say sa mga dugay na nga mag-asawang nag-ipon apan wala pa nakabuo og baby. Dunay usa ka pamaagi nga basin mamahimong tubag sa inyong dugay na nagipangandoy ang in vitro fertilization. Unsa ba kini nga pamaagi? Kana ug uban pa ang atong sayron kauban ang fertility specialist nga si Dr. Maria Lourdes Cabling. Samtang sa Bistok mga kapuso, makachika ni Attorney Resi, ang kapuso artist-comedian, Tetay. Una na to makinabi ang atong mga bisita na sayod baka kapuso kung unsa ang kaning pangalan sa Coronadal City. Una pa man nga gitawag nga Coronadal City, unang naila ang lugar nga lungsod sa Marbel, nga buot pasabot sa blaan nga lubog nga tubig. August 16, 2000, diyang nahimon na kining City of Coronadal, usa ka component city sa South Cotabato, pinaagi sa Republic Act 8803. Coronadal nga nagikan sa tublaan words nga koron o kolon nga buot pasabot, cogon grass, og nadal o datal nga buot pasabot, lane. Mga kapuso, sa mga mag-asawang dugay na nangarap nga magkaanak, apan naglisod tungod sa kondisyon sa ilang reproductive system. Dunay usa ka pamaagi nga posibleng maunay tubag sa dugay na ninyong gipangandoy nga mabuo ang inyong pamilya. Kung unsa kini atong sayron pinaagi sa fertility specialist nga si Dr. Maria Lourdes Cabling. Dr. Lourdes, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Maayong buntag, maayo raman. So, sa tanang viewers sa At Home with GMA Regional TV, maayong buntag sa tanan. Nice to hear that, Doc. Ug thank you kaayo sa pag-accept sa among invitation. Doc, unang-una, unsa ba ang buot pasabot ni ining in vitro fertilization o kining IVF? Okay, so sa layman no na panultion kaning in vitro fertilization, meaning fertilization sa itlog sa babae o sa sperm sa lalaki dito sa laboratory. Okay, so katong na fertilize na egg karon ibutang nasulod sa matres. So ang in vitro is a way na pwede maghihapon na magka-baby ang managtiayon pinaagi sa inani na teknolohiya. Doc, unsa ba klaseng pre-existing medical conditions nga anaa sa mag-asawang dugay na nagminyo apan naglisod nga makabuo og bata nga pwede ipailawom sa IVF treatment? Okay, ang common gyud na mo-avail ani na procedure ani ginatawag na in vitro fertilization is sa atoa karon ha is ang edad sa babae medyo na gyud hataas na. So advancing age. Mayroon tag-advancing age, this refers to ages 35 and above. Aside ina-ina na advancing age, na ginatawag na severe case of endometriosis, kaning mga babae na
kanang kung magregla sila sakit gyud kaayo. Mao nang kadalasan ani ng mga babae kung magpa-ultrasound na sila ma-diagnose na ang ilaha dayong ovaryo, kanang ovaryo sa babae diha nagagkan ang itlog. So naay mga cyst. Unya ang ikatulo na common kaning tubo sa babae, kaning ginatawag na fallopian tube hubag or nadaot. Common ni sila kung adunay history sa sexually transmitted infection. So kung nadaot na ang tubo, dili na masudlan sa sperm. Unya, dili na makasulod ang sperm, dili ma-fertilize ang itlog, so dili mabuntis. Unya, ang ikaupat na common ni siya na dili gyud kadalasan mo admit, sorry to say dili mo admit ba kay kanang image lagi nato na dili ang babae raman adunay problema sa dili magkaanak. But I hope this is my chance to really encourage the viewers na kanang 50-50 ta karon, ang babae ug lalaki pareho ra og tsansa kay daghan sa atong mga partner na kalalakihan karon ang sperm pod nila affected or makaingon ta challenge good kaayo. Unta Doc, mas taas-taas pa tong oras aron ma-expound pa nimo kining mga pre-existing medical conditions sa mga magpares. But speaking of IVF, Doc, unsa ba ang procedure nga pag-aagian sa mag-asawa labi na sa misis ug unsa sab kadugay ang proseso niini? Okay. So dali lang gyud ang IVF, no? Kung moingon ta og kanang kuan ni siya kanang high-tech, dili siya high-tech. Unsa ang proseso? Una, magsugod ka sa first day sa regla. Pag unang adlaw sa regla, call clinic, Doc, magsugod na kog IVF. So, pag ikaduhang adlaw, first nagabuhaton ultrasound. Kung pagtan-aw sa ovaryo, walay dagkong itlog, then kuha na siya dugo para sa hormone test, kuha na siya baseline. And then magsugod na og injection. For some na itay ginatawag na minimally stimulated. Put pasabot kaning mga tambal na idapat sa babae para ni mangitlog. Kay ideally, isa ka itlog matag kabulan, no, isa kabulan sa iyahang cycle sa ang pagregla. But because this procedure is very expensive, we wanted to increase the chance. So by having more than eggs recruited, then we can have more eggs. So how we do this? We give daily injection, usually 9 daily injections starting on the second day. So karaadlaw na siya mag-inject. So after that injection, usually 9 days of injection, dagko ng itlog. Pag dagko sa itlog, murag itlog sa manok, mahibawan na muna kaya mo nang i-ultrasound. Pag dagko ng itlog, more or less 2 cm size, higupo na namo. Muna ni moingon na we have to do egg harvest. Egg harvest, very simple. Patulugon na ang pasyente, sulod siya sa mini OR room, and then through an ultrasound, higupo na mo to. Of course, there is needle to poke the ovary and suction the egg. And then after that, that egg will be taken care of in the lab by an embryologist, meaning kanang specialista gyud sa itlog ug sa sperm. And then that will be under observation with a minimum of 3 days. Kadtong nagpakita og gwapong development, mao na to'y ibalik sulod sa matres through a special catheter. Ultrasound guided gihapon. Then after that, they can go home. And wait for 2 weeks. 2 weeks time, do pregnancy test. Humana. And the rest of that is an option na kadtong pasyente like taga Cotabato, you go to the Cotabato and have an obstetrician take care of you. So the rest of the pregnancy will just be the same like the rest of the pregnancy. So meaning, Doc, once masulod na sa ovaryo ang katong fertilized egg, considered na nga pregnant ang usa ka babae. Literally, pregnant na yun na siya. Okay? Pregnant na yun na siya. So, ang sa ato lang, ana, kay makita naman nato, mura siyang seedling ba? No? Nakita na nimo na naanigimaw sa iyaha. And then, pagbutang nimo sulod sa matres, buntis na yun siya. It is now for that matres, sa bahay bata, kung fit ba silang duha. Will the matres accept it, recognize it, and allow it to grow into a full-grown baby? Ana yun siya. Sa IVF, Doc, kung nangarap ang mag-asawa nga magka-twins or triplets, how likely ba, Doc, na mahitabo kini pinaagi sa IVF treatment? Okay, kanilang ang hunahunahon ninyo. Kung daghang kagibutang,
daghang yung tsansa na mutubo sila tanan. So how many numbers you place, then that will be equal the number that will eventually grow. That is why we really encourage only one, because the uterus is really designed to accommodate only one. The more you put inside, the higher the risk of twinning. Or worse, if kanang twin mahimong triplets, ang tulo mahimong upat, because you cannot control it. That's why we don't want to have that complication and the risk that goes with it. 100% ba, Dok, nga kung dunay mag-asawa nga dugay makabuo og baby ug moagi sa IVF, mahimong successful nga magkaanak na sila? No. That is why very important ang counseling. Okay? Kasi mayon sila ma-IVF, mahal. Yes, mahal siya. But there's no 100% assurance. Mayon ka, the highest that we can give, kung bata ang imuhang ang asawa nimo bata, then dako chance gyud na you will have around 50 to 60% pregnant. But if we are dealing ang edad sa babae 40, we can never promise more than 20%. That is why an average of 30% chance is globally accepted. Okay, dili gud maingon tag 100%, no? So ang pinakadakong factor na mo predict sa pregnancy is edad sa babae. Alright, daghan kayong salamat Dr. Maria Lourdes Cabling sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Syempre, sa mga mahinungdanong impormasyon ang imong gihatag sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi, Doc. Okay, salamat og amping pud mo tanan. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! May butag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. Good vibes na taka ng buntaga kay makauban nato ang kapuso comedian, Tetay! May buntag, Tetay, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Mabuti naman po, Attorney Resi, and thank you so much for having me here at Home with GMA Regional TV. The pleasure is all mine. Thank you very much po. We're very happy and excited na makasama ka ngayong umaga. Ito sa talento at sa galing mo naman magpatawa, talagang madali mong nakuha ang kilitin ng ating mga manonood, mga fans and supporters mo, Miss Tetay. But go back tayo dun sa sinimulan mo naman. How did you discover your passion for comedy? First, nung paglabas ko sa mommy ko, alam ko babae na ako nun. Ayun. And then ever since, maano na talaga ako, yung madaldal, machika, yung mali pa lang, growing up, alam na nila na parang anak ko, magiging ano to. Bukod sa sexy star, magiging komedyante itong anak ko. So parang gano'n. Kasi before ako nag-entertainment business, before show business, I was into retail. So yun, pretty much gano'n yung work. Nag-office din ako before. So I didn't know na ito pala yung, okay, mas ano to, yung, mas nagagamit ko yung ano ko, yung strength or yung talent or yung gift ko. So there, it made me much happier. Thank you so much, ladies and gentlemen. Parang beauty pageant lang. Oo. I must say, hindi ka lang talaga funny, Miss Tetay, but you're very eloquent, very smart, and a lot of people can really learn a lot of things from you. Every time people say that to me, parang I feel so, it feels so good, but like I cringe at times. So parang parang ganun sila mag-isip towards sa akin. Pero, okay, salamat. Salamat ako. Alam mo yun, baliw din ako na kung malalaman lang nila how to. Pero thank you so much. Thank you very much. Very humble talaga si Miss Tetay. At Miss Tetay, mapapanood ka naman namin ngayon sa bagong series ng Kapuso Network, and I Can See You, the High Rise Lovers naman na episode. Can you tell us your role? My role there is I play the character of RuPaul. Corporate siya na Bex na hindi masyadong not the normal me, or baka I might inject the normal me, yung the usual me na ano siya, medyo matalas magsalita na, well, pag
kontrabida na basta nakakaaliw kasi when they told me about it, as I read the script, ko, ay, gusto ko to. Parang, I've done a lot of, na mga characters, but this one, parang, I think, I like this, actually. So, yun, they have to wait for that. Right, and we're looking forward na panoorin ng High Rise Lovers episode ng I Can See You. Please, mensahe mo, Ms. Tetay, sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. Aking mga friends dyan sa Mindanao, please don't forget to watch out for I Can See You, ang episode po namin yung High Rise Lovers. Panoorin niyo po, supportan niyo po kasi lahat naman ng ginagawa namin maganda naman. So, ito po pinagbibidahan of course ng Mr. Tom Rodriguez and Miss Lovie po. Kasama din po namin si Miss Winwin Marquez, Mr. Reza Loizaga, and yours truly. At marami pang iba directed by Monty Parungao. Right. Thank you very much. Maraming salamat, Miss Tetay. Miss Attorney Resi, the pleasure's all mine, like what I said earlier. Maraming salamat. Daghang salamat kaayo. And that was Kapusong Tetay. Tutok ka mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Ang mental health maoy usa sa mga labing importante nga aspeto sa atong panlawas nga usahay lamang kaayo matagaan og pagtagad. Apan, dako kaayog epekto alang sa usa ka individual. Gani, sa datos sa Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Office Psychosocial Division, ana-ana sa gibana-bana ang 250 ka mga kaso sa depression ang natala. Pinakaulahing kaso ang usa ka babae nga dili maayo ang gibuhat sa iyang kaugalingon. Resulta sa depresyon tungod lang sa dili maayong relasyon sa iyang hinigugma. Ug aron mas mapalawman pa ang atong kahibalo ug magiyahan kita labot sa mental health atong makauban karon ang head sa Psychosocial Division sa Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Office, si Jamie Leonen. Ma'am Jamie, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, Cyril. May buntag po sa tuwang mga viewers. I'm doing okay and I hope everybody is also in the midst of this pandemic. Ma'am, unang-una alang sa impormasyon sa tanan ato usa hisgutan kung unsa kining ginatawag nato nga mental health. I think, importante nga masabtan sa itong mga viewers nga kung muhisgot kita og overall well-being or overall health, importante pod nga elemento ang mental health, no? So hinlabi na kay pag moingon ta og mental health, naapod ni siya impluwensya in terms of maintaining and promoting our physical health. So when we say mental health, it's basically finding balance between your mind, your body, and your spirit. Ma'am, ubos sa mental health ang kaso sa depresyon. Sa simpleng pagpasabot, unsa ba kini nga klase sa kondisyon, ma'am? Naay daghan factors kung ano ang usa ka tawo pwede mo atubang og depression, apil na diha ang kumbaga lahi ang iyahang mekanismo sa iyahang brain, no? So dili siya parihas or balanse ang iyahang levels sa neurochemicals niya, so muy makakontribute pod sa sakit. So kumbaga it's not functioning normally. Dili siya parehas sa ubang tao ang iyang pag-function, and then naapoy mga pangahitabo nga iyang giatubang sa iyang kinabuhi, no? Posible nga sa iyang pagkabata pa lang naa siya mga kalisod nga na agian, and then karon nga hamtong na siya or even bata pa siya, no? Pwede nga naigo na gyud siya niini nga sakit tungod kay naay grabe nga pangahitabo. And I think apil na pud ang pandemya sa mga pangahitabo nga pwede maka-trigger or kumbaga maka-on sa switch sa depression. Ma'am, unsa pod ang ma-observe sa behavior aron may hibaw-an nga ang usa ka tawo dunay depression? So ang mamatikdan sa usa ka tawo nga posibleng naay depression is una sa tanan, no, naay pagbag-o sa iyahang pattern sa pagkaon. Wala na siya gana mo kaon or magpalabi na lang siya og kaon, pero dili gihapon siya gakalipay, no, or gakasatisfy sa iyahang nakaon. Naapoy problema sa pagkatulog. So naatay uban igsuon nga galisod og katulog matagabi kay tungod sa ilahang kaguol, pero daghan pud sa ilaha is gakasubraan ang pagkatulog, pero pagmata nila dili gihapon sila rested or dili gihapon sila na relax sa ilahang
gikan sa ilahang pag-rest, no. Tungod pod sa epekto sa problema sa pagkatulog, posible nga kulangan na dayon ilahang focus kay pirmi lang nila bati nga kapoy sila matag adlaw, no. And then bisag unsa ilahang buhaton nga pagpahulay, dili nila mabatian nga maulian ang ilahang kakapoy. Tungod pod ani, maglisod na sila makighalubilo sa ilahang mga kauban, mga igsuon. Kay murag bugat na sa ilahang hinabi sa uban. And wala na pod sila gana, no, nga buhaton ang mga butang na sa una makapalipay sa ilaha. And if kani siya magsagunson, makabati sila og kawad-an og control sa ilahang kinabuhi or helplessness. And if magpadayon ni, pwede nga maka-lead ni siya sa usa ka tawo nga muwad-an og paglaom. Diha na dayon mosulod ang una, panghunahuna sa pagpanakit sa kaugalingon, hantod mga aksyon na pod nga manakit sa kaugalingon, hantod pagputol pod sa kaugalingong kinabuhi. Ma'am, kung ang usa ka tawo makasinati na og depression, unsa ba ang angay niyang himuon? Kailangan pod siguro masabtan sa tanan na worldwide, no, sa tibuok kalibutan, gitag na ang depression as the most disabling disease worldwide. So mahitabo gid sa isa ka tawo nga naay depression is maglisod siya nga mo-function or mulihok mo meet sa iyahang adlaw-adlaw nga responsibilidad. No? So that being said, maglisod ang usa ka tawo nga mulihok og mo-action para matabangan ang iyahang kaugalingon nga mugawas sa depression. Pero dili pod ingon nga wala sila naningkamot, no? Sa ngalan nga sakit siya, dili pod unta ta maulaw nga muduol pod ug magpalantaw sa usa ka professional. Ma'am, how about sa iyang mga banay o mga higala, ma'am? Unsa ang ilang matabang sa sitwasyon? Gwapo pod kina siya nga pangutana, no? So kung lantawon nato ang research, musuporta gyud siya nga ang pinakauna na kinahanglan sa usa ka tawo para maprotektahan ang ihang kaugalingon gikan sa depresyon ug maulian siya gikan pod sa depression is ang presensya sa atong ginatawag nga social support or suporta na gumikan sa ato ang pamilya or higala, no? So isip usa ka tao nga nagpalangga sa tuang higala, katrabaho ug nakamatikod kita nga sila nagpakita sa mga simptomas sa depression. Importante sa ato nga ato silang duulan ug mangayo kita og higayon sa ilaha nga makighinabi og mga musta sa ilaha. Ato silang pangutan-on kung unsa man ang ilahang gibati or ilahang kaagi ug kinahanglan abrihan nato ang ato ang kasing-kasing, no, sa pagpaminaw sa ilaha kung unsa man gyud ni ang ilahang gidala. Kay daghan pud sa tong mga igsuon nga nagatubang sa depression is mga igsuon nato na nakabati sa ilahang kinabuhi nga walay gusto maminaw sa ilaha. So muna ang pinakauna nato nga pwede buhaton, no, makighinabi og maminaw sa ilaha. Ikaduha is i-reassure nato sila or atong ipabati sa ilaha nga bisan pa og unsa ang mahitabo naata andam nga mutabang og mugiya kanila. No, so mapabati nato sa ilaha nga dili lamang sila or hindi sila nag-iisa sa proseso sa pag-atubang niini nga sakit nga naamo aron mutabang nila. And ikatulo, pwede pud nato sila i-encourage, no, or ato silang agakon nga magpalantaw pod og professional ug atong i-offer nga ubanan pod nato sila. Daghang salamat, Ma'am Jamie, sa imong oras ug higayon nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko, ma'am, daghan og nakatunan ang atong mga kapuso karong buntaga. Say sa mga mag-asawa nga dugay na nga nangandoy nga magkaanak, apan naglisod tungod sa pre-existing medical condition. Sumala ni Dr. Maria Lourdes Cabli nga dunay usa ka pamaagi nga gitawag in vitro fertilization. Apan kinahanglan nga magpakonsulta una sa espesyalista ug moagi sa proseso kung mamahimo pa ilawom sa maong treatment. Samtang Jill, tungod sa mga kaso sa mental health, labi na sa depresyon, sumala sa head sa Cagayan de Oro City Psychosocial Division nga si Jamie Leonen nga kinahanglan gayud ang tabang sa mga kabanay ug higala nga maoy support system aron matabangan ang nakasinati niini nga makarecover. Samtang sa laing bahin ang usa sa cast sa I Can See You High-Rise Lovers nga si Tetay, iyang gibalikan ang iyang humble beginning sa showbiz. Nga kaniadto, kipangandoy lang niya, apan karon tungod na pud sa iyang katakos, na diskubre siya isip usa ka comedian artist.
Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa to mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Steve Jobs nga if you are working on something that you really care about, you don't have to be pushed. The vision pulls you. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.